Lame! Lame kaayo! Magluto na ta! Ang biyag kawa! Mali din, mag-aling. Ang biyag kahon! Ay, Alisa. Hanap po kahuya! Yan ang mga kahuya na eh! Ang biyang lighter! Pagdali! Gutom na ko! Nabugag. Nabugag. Halige! Nabugag. Aling! Ang halig! Pagdali! Pinagkutan! Ang biyang kawa! Magluto na ta! Karon atong painiton ang kawa. Kay magluto na ta kuwan. Luwag! Oy, oy, mali! Ala mali! Tong luwag! So ta manguling tani. At pamandi ay. Tika! Karon atong butlan ang mantika ang ato ang balbakwa para pilit-pilit ang gugma. Sana. Ah, sug bubay. Ay painiton pa ay. Painiton pa. Umbay og ahas. Wala ko nang nakuan eh. Natagtad. Wala ko natagtad. Karon natong ibutang ang Bombay. Para sa mga Bombay na sigpaningin. Nagagutang. Sunod na itong ahos. Luya, ilunod na tanan. Parehara na sila. Wow! Gurite! Ang panahon naglaing. Ni ulan na, murag di na may kakaon. Ambi ang panit sa lubot ni Dudong. Kaya itong luton. Bigat yun siya. Matanggal. Tabangin ko daw. Ah! Lakas tubig! Lakas kong kunit daw! Kaya ako na bundag tubig! O karon atong paabuton mubukal. Kabukal pa kani kay ni ulan naman. Wala ko staklog. Karon bukal na. Atong tanawon. Palihog ko sa tangan. Pabigta. Abrido! Tama na! Kaya ko sa sweetest! Dua! Ato na yung bukal ka sweetest na pula-pula. Sama sa babae, mahigugma. Makikita sa iyo, pula-pula. Huwag man, pula lagi. Aslom-aslom man. Ilok niya ay. Buang tato. O karon, pabukalon pala to karon. Kaya para pag umanig bukal, pabukalon gyapon.
Mabugal na. Hindi ko sa asin. Kutya na ito asin karon kay para lami kay ni. Sinan! Sigurado. Kaya to, kay kabok. Kaya kayo na to. Kaya kugunit. Kaya, hindi nagtanaw, gusto ko yung kaon. Ilawi, kung sakto na ba ang luto? Bilaw, bilaw. Bulag asin! Para budagat! Karon nato ako'y ukayon. Para mga bisita makalimot sa ilang pangalan. Natagak, manutaran. Kaya itong sinyas, Nakuban. daklo. Pabriyan, kay among ibutang among sikreto na resipe. Picture mo. Mugbaon ako. Mao ni among sikreto para mulami ang among sudan. Uling na dinugmok. Kahoy sa mansinitas. Ug bunga sa ipilipil. Ug ako nang ibutang. O dito yung ginatawag na tingkoy. At ungkoy. Ug atong ukay-ukayon. O gilaut-laut na siya. Hapit na mga on. Gilaut na. Iti ayon ta. Ito yung lamihan niya mong giluto. Pati akong ilok na ranso na. Grabe pagkaluto ah. O ano na mo'y birthday, kasal sa inyo ha, patay, kasal sa paniha. Tawagalan ko, kaya ako'y luto sa mga putahe ninyo. Karon, kay nalimtan man ang sibuyas, wa pa may kakaon. O nang sibuyas, inuhol. Pagdali, pagtugal lang lasa. Kaya among balbak wa gahi pa murag butas. Lame. Lame kaayo. Karon kay mangayo ang silingan atong tagaan, balagway amot. Ambi imong panaksan. Kay atong sandukan. Karon kay nagkurok-kurok. Kay napasko naman. Atong tilawan, ipakita na to sa ila kung unsa kalami among giluto. Yummy! O, nya na ni, may bayad.